What's up mga kabakas? May buntag sa tanan touchdown si Bunga Public Market. Nakita karon kay mag-deliver ta sa atong sideline kay may na lang natay pampalit bugas. Mao ni atong mga produkto karon nga i-deliver. Sa ganahan mo palit, ari lang mo sa Dini Store. TV. Ang mga tisoy. O mga kabakas, mao na niya akong ipasabot ninyo nga nindot nga view diri sa Matalungod if mutungas ka nga ri. O nara ato ang bida. O Ay mga kabakas, nani ko sa Matalungod karon. o unsay masuldi nimo sa view nga imo nakita ron? Gwapo kayong view diri sa Matalungod guys. Kung motoroy ko diri, nalingaw gid mo. Kapakals mo ni siya gitawag og paling-paling. Kumpiyansa ka diri, paling ka gyud. Ya, mo ni siya gihimong kalibangan sa mga kanang mga turista. Ya, ari sila skillets pang malibang. Kanya kana sila kapakals mo na sila murag kuan kanang kicker, murag love team of the year ba? Hapit na mi moabot sa bumper. Nindot sa tiyang view nga ri. Kuan guys, nagian sa pag-view ba? Slider ra, laom na kayo na. Mga kapakals, urong mi kadiyot yung murag nay Emergency ang driver. emergency, overheat ang lubot. Asa man ta pa tong Anto pa na ang ganda sa bukid walang papel. Hindi pa rin ipicture. Asa naman ni Padong, Roy? Kung nani sa Mantalungon. Unsa may nasa man talungon katong giingon ni Upaw. Ang Asmeña Peak. Minya pick, oh. Nakaadto na ka. Wala pa. Gusto ka madto. Ito ta. Maglisod magsaka to sa kanan. Dili kon motor dito. Motor niya lakaw na kuan sa entrance. Nasa ikuan dito strawberry farm. Niya katong sunflower na farm. Wari ra ba si Yao Silwin isabad do. Ya mangot mutungas mo dere? Or Soroy ra highway?
Masin mahapit ko, madto ko sa inyo, maghuwag ko sa motor. Oh, yahay. Sana all. Yahay. All ma ko sa motor, magkuyo ko nila. Gisunod mo na sa buang. Uy. Nasingi ka tawa. Alright mga kapakals, tanawa unsa ka hugihan duha ra ka karton ng gidala. Kaya maghatod na ni siya sa tindahan. Sakaw. Padong namin sa Dennis store para mag-deliver ani. Very good kay duha ra gialsa. Mga kabakals, maniudto sa mi. Kay gigutom na nyo hangkwan. Ngali magkainit. Unsa sa isudan, unsa isudan. Ay, kalma na kayo. Baratuhon, nasal. Nasal baboy. Gigig. Kanina sila, Win. Boss, shout out tayo ni Chris Mark, Archibald. Kung usuri ka karga, wari ka kaon ni nasal, barato na kayo. Nag-5 ang kilo. So guys, mao ni ato ang mga produkto ha o sa ganahan mo order, palihog lang ko PM ni Boss Roy. Naaday tayo mga kuan. O unsa man na Roy? Lorde. Ilorde. Tag 100 ram putos, 25 ang kabuok taga putos. O Kani? Roskilios na. Ilios, 5. Di lang tani, habuan rin, 5 lang ni. Okay, 5 ka Roskilios daog. Unya. Kaya may ando ta. Nasa tayo ka ng kuan. Pila ni sa Toasted 5 ka buok. 5 ni nasod. 5 na na. Tulo, hoy, kalima ni nas babaw. Oh, 4, 5. Kana, ang ilorde na ang kuyog ana. Last na lang ta, guys, manguli nami. Ilam ni ka lorde. Tulo, Daog tulo. duha ka kuan. Kani ba? Sunshine. Ako na kay Bio sa RJBK. Tulo man na yun. Duha ra. Duha na ka violet. Big bayan kay Ayan ba? Wait. duha. Sige. Tulo ka small. Sige. Yara ako tani kana oh. Tako kay galahasin yung boso. Ko ilahas, may kwarta. Guys, sa gustong makigminyo ani, kamo na balag buhi. Ini nyo. Okay, bye Lucky. Thank you for watching our video today. Don't forget to follow our Facebook page. It's Puspakals TV. Feel free to like, share, and our YouTube channel. Don't forget to subscribe. Click the bell button for more videos. Thank you. Bye, fans.